Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Mga igsoon, maghinulsol kita sa atong mga sala aron mandam kita sa pagsaulog sa santos nga misa. Kaluy-an nunta kita sa Dios nga makagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadto nunta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios dito sa langit. Kanain sa iyang mga tao, hindi sayota, hindi sayota, Ginoong Diyos ng itungari. Salamat kami kanimo, nagadahin kami kanimo, tungkol sa imong himaya. Ginoong Jesucristo, bugtong anak sa amahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos ka nagawag ka, sa sala sa kalibutan. Magampo kita. Amahan nga naa sa mga langit, ilhon unta namo nga Dios ang imong bugtong anak bisan diha sa kakabos ug kaubos sa iyang kinaiyang tawhanon ug simbahon namo nga ang Santo Niño nga among Ginoo nga gamhanan bisan diha sa iyang kahuyang sa iyang pagkabata. Himua nga makasunod kami kaniya sa matinud-anon nga kasing-kasing. Tabangi kami sa pagdawat uban sa kahinangop sa usa ka bata sa iyang gingharian dinhi kanamo
ug sa pagdangat sa ganti nga gisaad alang sa mga mapaubsanon. Kini among gipanghayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga sa hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa unang basahon ni Samuel. May tao nga taga-Rama sa kabungturan sa Ephraim. Ang ngalan niya si Elkana, anak ni Jeroham, nga anak ni Elihu. Si Elihu anak ni Tuhu, nga anak ni Sub, nga taga Ephraim. Si Elkana adunay duha ka asawa, si Ana o si Finina. May mga anak si Finina, apan si Ana wala. Matag tuig, magatuan si Elkana sa silo, aron pagsimba o paghalad og mananap nga sunugon ngadto sa Ginoo nga labing gamhanan. Didto mag-alagad ingon nga mga pari ang duha ka anak ni Eli nga si Opni og si Pinihas. Inighalad ni Elkana og mga mananap nga sunugon. Hatagan niya usa ka bahin si Penina og tagsa usab ka bahin ang mga anak niya. Apan bisan mas gigugma niya si Ana, hatagan lamang niya usa ka bahin kay wala man si hatagi sa Ginoo og anak. Tungod niini, kanunay biay-biayon ni Penina si Ana. Bugal-bugalan siya ni Penina, matag higayon nga siya muadto sa balay sa Dios. Busa si Ana maghilak og dili mukaon. Og si Elkana ang iyang bana, mingon kaniya, Ana, nganong naghilak ka man og dili ka man mukaon? Unsa may imong nagulan? Dili ba di ay mas bilihon pa ako alang kanimo kaysa napulo ka anak nga lalaki? Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Kanimo, o Ginoo, maghalad ako og sakripisyo sa pagdaig. Unsaw na ko pagbalos ang Ginoo tungod sa tanang kayuhan ngayang gibuhat kanako. Imnon ko ang kupa sa kaluwasan ug sangpiton ko ang ngalan sa Ginoo. Tumanin ko ang akong mga panaad sa Ginoo at tubangan sa tibok niyang lungsod. Dililon sa mga mata sa Ginoo ang kamatayon sa mga nagmakanunayon kaniya. O Ginoo, ako ang imong sulugon, ang anak si mga lagad na babae, imong gilugti ang akong mga talikala. Kanimo akong ihalad ang sakripisyo sa pasalamat, ug sangpiton ko ang ngalan sa Ginoo.
ko ang akong mga panaan sa Ginoo. Sa tubangan sa tibuok niyang lungsod, diha sa kawanan sa balay sa Ginoo, diha sa imong kataliwadan, O Jerusalem. Kanimo, O Ginoo, maghalad akong sakripisyo sa pagkain. Ang Ginoo manaka ninyo. Pagbasagikan sa Ebanghelyo, sumala ni San Marcos. Himayan ikaw, O Ginoo. Sa dihang nabilanggo na si Juan, miadto si Jesus sa Galilea ug nagsangyaw sa maayong balita sa Dios. Miingon siya, miabot na gayod ang panahon nga maghari na ang Dios. Busa, hinulsuli og biyai ang inyong mga sala ug tuuhi ninyo ang maayong balita. Samtang naglakaw si Jesus sa daplin sa lanaw sa Galilea, nakita niya ang duha ka mananagat, si Simon ug ang iyang igsuon nga si Andres nga namukot. Unya si Jesus mingon kanila, kuyog kamo kanako ug tudluan ko kamo pagpanagat og mga tawo. Diha-diha, gibiyaan nila ang ilang mga pukot ug mikuyog kaniya. Mipadayon si Jesus sa unahan ug nakita niya ang laing duha ka magsuon, si Santiago ug si Juan, mga anak ni Zebedeo. Didto sila sa ilang sakayan, nag-andam sa ilang mga pukot. Sa pagkakita ni Jesus kanila, gidapit niya sila sa pagsunod kaniya. Busag ibiyaan nila ang ilang amahan didto sa sakayan, uban sa mga sinuhulan, ug mikuyog sila kang Jesus. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dahil ikaw, O Kristo.
Viva Señor Santo Niño! Viva Señor Santo Niño! Mayong buntag ka natong tanan mga igsuon. Pero naanata sa ikalimang adlaw sa atong nobinaryo, pagpangandam sa kapistahan ni Señor Santo Niño. Nag-uol kayo si Hana, karong higayuna sa atong unang pagbasa, kay wala man gyud siya tagaig anak sa iyang sa Ginoo. Kabubuton sa Ginoo nga wala siya anak. Pero pressured kayo siya kay ang kalibutan gibiay-biay man siya kay wala man siya anak kay baog. Pero kabubuton sa Ginoo maoy nakaingon nganong wala siya anak. Pero eventually kung atog yung ipadayon ang unang pagbasa ugma manganak ni si Hana, no? O niya mga igsuon, dako kayo ning hagit sa atong kinabuhi, labi nag ang kalibutan mo'y magdiktar sa atong kinabuhi, sa atong andagan, sa atong pagpaningkamot. Ma-pressure ta sama ni Hana, no? Na ay standard biay-biayon ta sa kalibutan kung daghan tag failures, daghan tag mga kapakyasan sa kinabuhi. Niya usahay maminaw ta sa kalibutan. Kini si Hana, wala siya anak pero wa siya magpakawa sa paglaom. Nagpadayon siya sa pagsalig sa Ginoo nga tagaan gyud siya og anak. Tuod man tagaan gyud siya anak. Mao sa punta kini ang atong kinabuhi mga igsoon. Maminaw kita sa Ginoo. Dili kita maminaw sa kalibutan kung unsay angay natong buhaton. Naatas kalibutan pero dili ta magpadala sa pressure sa kalibutan. Dili ta musunod sa diktar sa kalibutan. Kundili atong paminawon ang pulong sa atong Ginoo diha sa pagkatao sa pulong nga mao si Jesus, ang Santo Niño nga atong gitahod dinhi sa sugbo. Ug makighiusa kita niya, musunod kita niya, mahimong ingon nga makapamukot kita sa katawhan. Bitaw kung tan-aw nato, pressured man kung ato yung bitaw palawman ang kahimtang sa kalibutan, pressured ta kung saon man nato pag-proclaim sa gingharian sa kalibutan, gingharian sa Ginoo dinhi karon. Labi na kung ang mga kabataan, kining mga bata nato ron nga virtual na kaayo ang kinabuhi. Lisod na kayo pagpaminaw sa ilang ginikanan gani kung wala sila'y computer, wala sila'y cellphone nga kay kada adlaw atubang. Kung saon man nato pagpadayag ni kitang mga diboto ni Señor Santo Niño, kanang mga 3 years old karon, mga 10 years from now, unsa may ilang attitude o behavior. Kay mao man ni pressure ron sa kalibutan. Gipaminaw man nato nga tagaan na lang gyud sila mga gadgets. Kay mao man ni ang kalibutan ron, no? Pero wala ta masayod, and we're not aware na we are leading them ngadto sa kaparutan. Kay wala naman sila, eventually wala na sila Ginoo. Labi nagkuhaan ni mo nag-cellphone, sa puton na dayon. Akan na mga bata. Di po nato mabasol sila kay pressure man sa kalibutan, may atong gipaminaw, ato magihatag nila. Mao may pagtubo nila. No? Pero karon sa Ebanghelyo, mga igsoon, ang pinaka-importante mao nga musunod kita sa atong Ginoong Jesus. Dili ta angay mabalaka sa unsay future, but isip mga sumusunod sa atong Ginoo,
ato siyang paminawon. Murag yun importante mga igsoon. Kay sa atong pagsunod sa atong Ginoo, kita mausab. Naay pamaagi ang Ginoo nga sukwahi sa kalibutan. Kay maghari ang gingharian o ang gingharian sa Ginoo pinaagi sa pagtalikod sa atong mga sala. Mao kini ang maayong balita. Maghari ang Ginoo pinaagi usab sa atong pagtalikod sa atong mga sala. Mao ni giingon nga in Santo Niño we are one. Diha sa atong pagtalikod sa atong mga sala, sa atong mga kasaypanan, kighiusa kita ni Santo Niño. Kay sa atong pagsunod niya, pagpaminaw kaniya, kita makapadayag. We can reveal the kingdom of God through our works of mercy. Atong mga kalihukan nga nagpadayag sa maayong balita. Pasaylo, gugma, kaluoy. Mo ni atong tanawon kung nabalaka kita sa future sa mga kabataan, ato sigurong unahon ang atong kaugalingon. Isip mga deboto ni Senyor Santo Niño, paminaw nato siya. Unsa may iyang gidala dinhi sa kalibutan, ang paghari sa atong Ginoo. Pinaagi usab sa pagbag-o sa atong mga kaugalingon, sa pagtalikod nato sa atong mga sala. Aron kita dunay abli nga kasing-kasing sa mga pagtulunan ni Jesus. O kini mo'y atong sundon, atong pagapuy-an o diha-diha. Makakabig kita sa mga tao na naglisod ni ining kalibutan o ang mga tao na nawad-an o paglaom. Hinaot pa unta mga igsuon nga sa atong pagpadayon ng atong binaryo, isip mga deboto ni Senyor Santo Niño, makakaton kita unsaon nato pagsunod. Sama ni Hana nga nagpadayon gyud siya bisan sa pressure sa kalibutan, nagpadayon gyapon ang iyang pagtuo sa Ginoo, nga ihatag gyud sa Ginoo ang iyang gikinahanglan. Hinaot pa unta sa atong paglakaw ang Ginoo mo'y muuban nato o kita muuban niya aron kita makapadayag sa gingharian sa Dios. Manindog pa rin. Ang Ginoong Hesus, ang pulong nga nahimo tao, nagtuman sa mga pulong sa kasulatan sa dihang iyang gipahibalo ang iyang mensahe, misyon dinhi sa kalibutan. Sa pagsunod sa atong nobena sa pagpasidungog sa balaang bata, mga muyo kita kaniya uban sa mga pagampo nga puno sa pagtuo ug paglaom diha sa kalinaw sa pagampo. Kita moingon, Senyor Santo Niño, kaluy kami. Senyor Santo Niño, kaluy kami. Nga ang mga nangulo sa atong simbahan, magpabilin nga matinud-anon sa mga tahas, magitugyan ngadto kanila. Magampo kita sa Ginoo. Senyor Santo Niño, kaluy kami. Nga kita nga mosuporta sa mga misyonero, aron ilang matuman sa hingpit ang sugo sa Dios, isip mga mananagat o mga tao. Magampo kita sa Ginoo. Nga madasig unta ang mga kabatanon alang sa paghinungod sa ilang kaugalingon ngadto sa Dios, pinaagi sa pagkapari o pagkareliyoso, ilabi na sa order ni San Agustin. Magampo kita sa Ginoo. Senyor Santo Niño,
nga magapahimuot unta sa Dios nga ibayaw ang alangdong Teofilo kamumot ngadto sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga masakiton ug mga kabos matagan sa kaupayan nga ilang gipangayo. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang matuhuong mitaliwan na ilabi na kadtong mga naghago alang sa gingharian sa Dios, hatagan og ganti alang sa ilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Langit nung Amahan, imong gipadala kanamo ang imong anak aron pagsangyaw sa maayong balita ngadto sa mga kabos, kagawasan sa mga bihag ug mga dinaog-daog, pag-ayo sa mga buta ug pagpahibalo sa imong panalangin. Ablihi ang among mata ug dunggan aron makita ang imong kabubuton sa tanang butang. Ug ablihi ang among mga kamot o kasing-kasing aron among matuman ang imong kabubuton dinhi kanamo. Kini among gipanghayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamoron ng ako ang inyong sakripisyo, dawaton na ta sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. Dawaton na tayo sa Ginoo sa sakripisyo gikan sa imong mahal kamul. Alang sa bagay magimbayag siya. Galon, anong usang tagapuslanas tibuok ngayong santos nga simbahan. O Dios, among amahan, uban sa masadya nga kasing-kasing ug sa buhi nga pagtuo, nagasaulog kami karong adlaw sa mga misteryo sa pagkabata sa imong anak nga nahimong usa kanamo. Himua nga kining sakripisyo diin kami makahatag kanimo sa angay nga pagsimba, magpasiuli unta kanamo nganha kanimo sa hingpit. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Kay karon imong gipuno sa kasadya ang among mga kasing-kasing tungod sa among pag-ila diha ni Kristo sa pagpadayag sa imong gugma. Bisan tuod dili makita ang himaya sa iyang pagkadiyos, apan karon nakita siya nga sa pagpakatao sama gayud kanamo. Si Kristo mao ang imong anak sa wala pa ang tanang panahon, apan karon nahimugso siya sulod sa panahon. Sa pag-anhi niya aron pagpabangon ngadto kaniya sa tanan nga napukan, ingon man ang pagpauli niya sa kiusa ngadto sa tanang kalibutan o kabuhatan. Iyang gipabalik ang mga tao sa gingharian nga gihinginlan nganha sa imong langitnong gingharian. Ug busa duyog sa panon sa mga anghel. Kanimo nagadaig kami sa puno nga kalipay diha sa among pagsangyaw sa pag-ingon.
Diyos, kaya Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalay mong Espiritu ng pagsantos ni mga gasa. Aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, may kuha siya og pan. May pasalamat kanimo, may pikas ug mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug mingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana. Kay kini mao akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mi pasalamat kanimo pag-usab, mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an og mingon. Dawata kini og Panginoong kang tanan gikan niini, kay kini maong kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula lang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron maghandom kanako. Niyang misteryo sa pagtuo. Sa kalis, nagmantala kami, Ginoo, sa imong kamatayon, ang tuod na ikaw mabalik. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga hingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Papa, ni Alberto among Obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila. Ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluyi kaming tanan. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose, iyang bana. Uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton, latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon. Pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag na kanimo makagagahom nga Amahan. Diha sa kiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa Amahan atong gamiton ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga anak ka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbot, dinhi sa yuta maingon sa langit.
ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa mong mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunua luwas sa kami sa dautan. Maayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahon aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa salaog mahilayo sa tanang kasamo. Samtang nagapabot kami nga malaumon sa pagbalik na Kristo among manunubos. Ginoong Hesukristo, nagyan ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw, ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw, ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo. Makita tang pag-inigsuunay. Maigsoon kini mong kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Ulahan kita kidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagtuwa ko nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, o marika sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania kauban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. O Dios, sa mga mahal niining santos nga Eukaristiya, imong gitagpaw ang among kagutom. Uban sa Santo Niño nga gianak ni Maria nga Birhen, mangita unta kami kanunay sa pagtuman sa imong kabubuton, magtubo sa panuigon, kaalam o grasya. Nasayod, nakapahimuot kami kanimo, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Pagampo alang kang Senyor Santo Niño. O Jesus nga matamis iyamot,
Dios o Ginoo ko nga mahigugmaon, nga tungod sa imong pagigugma sa mga katawhan, nagpakataw ka o gianak sa usa ka birhen. Nasakit ako kay kining imong pagigugma sa mga tao, gibaslan nila sa mga sala nga dili maisip. Pasayloa ang akong mga kasaypanan o kaayo nga walay sama. Hayagi og liguna ang akong galamhan aron sa pag-alagad kanimo ug sa paglikay sa kahigayunan sa pagpakasala. Hinaut unta nga tinabangan sa imong grasya, matuman ako kining akong saad, aron makaambit diha kanimo sa paghimaya sa langit. Amen. O Jesus, Senyor Santo Niño, nga may gugmaon iyamot, nagluhod ako sa imong mahal nga atubangan, ug nagsimba kanimo matuod nga Dios. Sa dakong pagpaubos, nagadayeg ug nagampo ako kanimo, nga tagan ako sa imong grasya, ug ang gipangayo ko niining nobina, kon mahiangay sa imong kabubuton, ug makaayo sa akong kalag, sa pagpadangat sa himaya sa langit. Amen. Ikalimang adlaw pangamuyo. O Jesus nga makagahom sa nga tanan, nga tungod sa imong kaluoy, nagpakita ikaw sa mga katawhan, pinaagi sa mga milagro, nagasimba ako kanimo, uban sa kapunungan sa mga bertudes, nga tinugyan sa imong kamahalan ug gahom, aron sa pagpakita sa mga tao sa imong mga katilingban. Nangamuyo ako kanimo sa dakong pagpaubos, nga tagan mo ako sa mahal nga grasya, nga ikadugang sa pagkasanto sa akong kalag, aron mayagom kanimo sa himaya nga walay katapusan. Amen. Diha sa kalinaw sa atong kasing-kasing, atong pangayoon ni Senyor Santo Niño, nga dunggo ng atong mga pagampo o ang mga petisyon ni ining Eucharistikanhong selebrasyon. Magampo kita. O Jesus nga matamis iyamot, Senyor Santo Niño, tuburan nga matuod sa pagigugma, nagluhod ako ug nagasimba karon sa imong kamahalan ug nagaampo kanimo, nga itugot mo ang panagdait ug panagiuyon sa mga haring Kristiyanos. Lamdagan mo Ginoo sa kahayag sa imong grasya ang mga irehes ug ang mga sismatikos, aron makaila ug managsimba sila sa imong pagkadios. Hinaot paunta nga managbalik kanimo ang mga makarasala nga mahinusulon. Papahulayon mo ang mga kalag sa purgatorio sa mga kasakit nila, ug atagan mo kaming tanan sa imong mahal nga grasya sa pag-alagad kanimo dinhi sa yuta ug sa paghimaya kanimo sa langit. Amen. Daigon ug sa ulugon ta ang silimbahon nga ngalan ni Jesus. Amen. Karong higayon na atong bendisyonan ang mga kahimanan sa debosyon. Iisa ninyo ang inyong mga imahin, Senyor Santo Niño, mga rosaryoan, o ang inyong pitaka. Tanawan ninyo, basig ikuot na sa inyong bulsa. Bendisyon sa kahimanan sa debosyon, magampo kita. Amahan sa langit, nagadayon kami kanimo tungod kay imong gipadala imong espiritu nganhi sa among mga kasing-kasing aron pagtudlo kanamo sa pagampo. Bendisyon kining mga kahimanan sa debosyon. Ug tudloy kami sa paggamit ni aron makatabang kanamo alang sa kinasing-kasing ug maligdong nga pagampo. Himuha Ginoo nga makapadayon kami sa pagtubo diha sa pagampo, o makapahimot kami kanimo kanunay dinhi sa among kinabuhi. Ang tanang pagdaig ug himaya alang kanimo Amahan, pinaagi ni Jesucristo among manluluwas diha sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Palihog manglingkod ang adunay kalingkuran. Sa dili pa ang katapusang panalangin, aduna kitay mga pahibalo ug mga pasalamat. Sa ngalan sa tanang kapariang Agustino, dinhi sa Basilica Minore del Santo Niño de Cebu, among kinasingkasing ug mainito natong pasalamatan
ang tanang nakatampo sa kalampusan sa ato alas 10 sa buntag nga misa novena niining ikalimang adlaw sa nobinaryo. Ngadto sa mass og pilgrim sponsors, praying communities, florist of the day, sa San Isidro Labrador Parish Chorus, Maya Daan Bantayan, Cebu, tanang volunteers, ug sa tanang mga bisita ug deboto nga mitambong ug nagsunod sa social media karon, sa kanila ug kanatong tanan, masipang pakpak pasalamat. Pasalamatan usab nato ang mga paring mikonselebrar nining misa karon. Ato silang tagaan sa masipang pakpak. Ug ngadto sa atong mass presider ug homilist, siya ang rector dinhi sa Basilica Minore del Santo Niño de Cebu, si Reverend Father Andres D. Rivera Jr. OSA. Laing masipang pakpak pasalamat alang kaniya. Ug labaw sa tanan sa atong gipasidunggan ning atong selebrasyon karon, ang atong Dios nga batang Hesus, si Senyor Santo Niño, ato siyang daygon sa pinakamasipang pakpak. Viva Pit Senyor! Viva Pit Senyor! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Pit Senyor! Viva Pit Senyor! Laing nga masipang pakpak ang Senyor Santo Niño. Daghang salamat o palihog manindog ang tanan alang sa katapusang panalangin. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Iduko inyong mga ulo ug atong pangayoon ang panalangin sa Dios. Si Senyor Santo Niño manalipod unta ug manalangin sa atong nasod uban sa kabunda sa iyang grasya. Amen. Magiya unta siya sa atong mga pangulo sa dalan sa kaangayan. Amen. Panalanginan unta niya ang atong simbahan ug ang katuyuan niini. Amen. Dasigon unta niya ang atong mga batan-on ug panalipdan ang atong mga kabataan. Amen. Ug kuson unta kita niya sa usag-usa inubanan sa iyang gugma. Amen. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagahom sa tanan, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Kadkamog malinawon ug bansayang inyong pagtuo, hinumdumi ang maayong Kristiyano makahimong maayong lungsuran. Salamat sa Dios. Viva Pit Senyor! Viva Pit Senyor!